Kung mo-action ko og pahawa sa akong trabaho, hanyagan dayon kog ana-ana sa akong amo. Wow! Kining akong kaagi DJ Sam, ambot lang mao gyud ni yata ang ginahandom sa uban. Pero sa ako murag alanganin man. Usa ko ka boy sa panimalay DJ Sam, ug ang ako ang amo usa ka minyo na. Pero iyahang bana usa ka Korean ug tuwa karon sa abroad. Magakaduha lang siguro sa usa ka tuig ang akong amo nga laki muuli dinhi sa Pilipinas sa DJ Sam. Kay lagi busy daw siya sa ilahang negosyo gawas sa nasod. Korean ang bana sa kong amo DJ Sam. Tawagan na lang ko sa pangalang Nonoy. Samtang ang akong amo nga babay, tawagon na lang pod nato siya sa pangalang Susie. Magtulo na ko katuig dinhi sa akong amo DJ Sam ug ang akong trabaho. Manlimpyo sa bay, magluto, magatiman sa mga tanom, in short, all around ko. 12,000 ang ako ang sweldo dinhi DJ Sam pero ganar kaayo, kay libre naman tanan. Bongga pod ang pagkaon dinhi DJ Sam. 25 anyos pa ko DJ Sam pero ang akong amo ana sa 39 anyos ug wa pa sila'y anak sa iyahang bana. Matagigayon DJ Sam nga moadto si Madam sa Korea. Ako lang ang mahibilin dinhi sa bahay ug makapagusto ko sa ako ang gustong buhaton. Usahay gani ginapabisita nako ang akong pamilya dinhi. Okay ra pod kaayo kay Madam. Wa pa pod ko naminyo DJ Sam kay busy palagi kog suporta pod sa akong mga manghod ug mga ginikanan. Okay man ang pagkaon og sweldo dinhi sa ako nang gikaingon, pero ang akong problema kay every time magkamali ko, iyahaman kong bukbukon. Parehas tong higayon nga suko kay siya nako DJ Sam kay nangugah ang iyang mga tanom. Kay lagi nakalimtan akog bisbis tulo ka adlaw, tapos init kaayo DJ Sam. Iyahang gituslok ang akong mata DJ Sam o gilaparo ko. Sakit kaayo. Maong tungod ni adto na nanghid ko nga mopahawa na lang. Apa naghubo ba naman siya sa kong atubangan DJ Sam? Ug iya kong giingnan nga tirahon nako siya. Dili lang daw ko mopahawa. Dili gyud unta ko mopatol DJ Sam pero kay gipugos man ko niya. Ug siya jud ang naguna-una og maneho. Maong nada na lang gyud pud ko. Sunod nga higayon, nangamatay ang iyang mga isda sa aquarium DJ Sam kay nakalimtan akog balik og saksak ang oxygen. Gikulata ko niya DJ Sam ug humani adto nangayo siya sorry nako. Pagkagabi gikamang ko niya sa kwarto. Gipaana-ana jud ko niya tibuok gabi DJ Sam. Wow! Pero sakit kaayo nga